Sa 1 Pedro chapter 5 verse 3 nag-ingon, ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon kun dili ipakita kanila ang maayong panag-ingnan. Igsuon ko diha ni Kristo, gisugo ta sa Ginoo nga magpaubos bisan kita gamong leader sa usa ka organisasyon labi na sa simbahan kung tagaan tag katungdanan, gitudloan ta dinhi nga diin dili ta maghari-hari, dili porket gitagaan tag katungdanan ipakaubos na lang nato ang uban. Gamon na lang nato daway bitaw ta nga magdala sa atong isig ka tawo kung dili mutuman sa gibalaod nato or dili mutuman sa gibalaod then ato ding singka-singkahan dili nato tagagmayng pagtagad kay wala kasunod sa imong gibalaod nga gusto nimo ipabuhat nga na kanila. Di na day nimo tagaagmayng pagtagad gumikan kay sila ubos nga na kanimo, gumikan kay ikaw nagmando nga na kanila, sakit na daing kay kag pinulungan nga na kanila. Kita kun doon natay katungdanan nagihatag sa Dios nga diin mag-atiman sa atong isig ka tawo, labi na sa atong isig ka magtotoo, ipakita nato nga kita modelo ug maayong ehemplo sama sa gibuhat sa atong Ginoo nga siya labing taas unta ka siya anak sa Dios apan asa siya nagpakatawo sa pasungan para ipakita nato nga kita magpainubsanon unta, para ipakita nato nga siya angay natong mahimong sumbanan nga bisan pa siya dakog katungdanan nagpaubos, nagserbisyo sa iyang katawhan. Mong dili nato gamong rason ang katungdanan nga atong nahuptan aron motaas ang atong garbo kay dili uyon ang Ginoo niini. God bless you.